Driver arestado sa bypass operation sa Island Garden City of Samal. Alang sa kompleto detalye, kay tropang Bong Algabre. XFM Report. Nasikop sa kapulisan ang usa ka driver atol sa bypass operasyon nga gihimo sa mga operatiba sa Island Garden City of Samal Police Station sa Purok 3 Barangay Mambagubi, Babak District, Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Pasado alas 2:20 ang takna sa hapon. Ngadtong nakalabay nga adlaw, gilang nadakpan nga si alias Ed, 39 anyos, Minyo, residente sa Purok 5, Barangay Santo Niño, Babak District, San Hisgutan, usab nga syudad. Ang operasyon gihimo ubos sa kasayuran sa PDEA, Davao del Norte. Na-recover gikan sa suspect ang usa ka heat shield transparent sa nga adunay sulod sa gidudahang shabu nga mo'y gibaligya ngadto sa pusher buyer. Nakuha usab ang bypass smart money uban pang drug paraphernalia. Sumala sa kapulisan ang nahisgutan nga responsable taud-taud nang gimanmanan sa kapulisan sa naasoy nga lugar hangtod nga ila kining nadakpan. Ang suspect uban ang mga ebidensya ana nakaron sa buhatan sa kapulisan ug padayon pang imbestigahan ug ang kasong kalapasan sa 9165 ang andam na ipasaka batok ngadto sa dinakpan. Katropa, ayaw pasagdi nga luya ang imong kalawasan. Pagtumar og Santon Plus Gold Capsule alang sa Negosyo Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Algabre, XFM News.